morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Ilabi na sa Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat po kaninyong tanan mga ka-Siargao. Aniya na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasud Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning usab mga ka-Siargao sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa mga kasikbit nga probinsya nga maabot ning atong live stream karon mga ka-Siargao. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon. Salamat po. Good morning kang Jundi Odron Fideles. Good morning. Salamat. Magandang umaga. Good morning, pag-greet po sa adlaw nga natawhan ni Rolin Escauso, Anolito Escauso from One Phil Invest, Ortigas. Thank you and stay safe. God bless. Ikan na kang Sir Nino Escauso. Salamat Sir Nino. Good morning kanimo dina. O good morning usab kang Jonel Isaac Legaspi. Salamat, magandang umaga. Good morning, ikan na kang Sansan. Salamat po, magandang umaga. Happy viewing. Good morning Kuya Jim, musta sa akong mga igsuon diha na sa Abad Santos, Santa Monica. Gikan na kang Ma'am Norma Manalo. Salamat po, good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Hi, good morning Kuya G, sana laging good health ka at sa tanang tigpaminaw sa imong tulumanon. Salamat Ma'am Regina Aldea, good morning kanimo Ma'am. Sansan Yasya, salamat kang Ma'am Sandy, salamat, good morning. Good morning Kuya G, asko umay requirements kung mosakay pasingod Cebu sa airport o sa Sayak Airport. Kinahanglan lang po ang negative RT-PCR result o ang travel pass mga ka-Siargao kay paingon man kamo sa Cebu City. O kinahanglan lang og valid ID. Ang travel pass wala na diay na mga ka-Siargao. Kinahanglan lang nimo negative test result o valid ID. Gikan na sa pangutana ni Ma'am Aisitel Custodio Tasong. Salamat Ma'am, good morning kanimo dinha. Negative RT-PCR test or saliva test lang po o ang valid ID nimo kung paingon ka pasingon Cebu sa Sayak Airport. Gikan sa Sayak, paingon na sa Cebu. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, gikan na kang Gege Himaw. Salamat, good morning kanimo din ha. Magandang umaga. Good morning Kuya, good morning Pinas, watching from Kuwait. Good morning sa lahat ng nasa Sitio Lahagon, sa Padayran family, El Tagonde family, sa Barangay Kawilan, Digal family, especially sa akong mahal, good morning Narven Paderan. God bless amping sa work, gikan na kang Ma'am Des Disay si ako. Salamat po, good morning, magandang umaga. Pagrit ako, happy birthday kan Angel Yag. Thank you so much, gikan na kang Gege Himaw. Happy birthday kang Angel Reshamor Himaw. Salamat. Happy birthday kanimo din Angel. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Happy viewing sa tanang nag-shoutout sa ako. Bana, nagdari nagluto kuman. Salamat po gikan na kang Ma'am Che Gabutero. Salamat, magandang umaga. Samtang mga ka-Siargao, dili na maglangan atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon. Ilabi na karon adunay low pressure area nga gibantayan. Atong pagasayron ang maong report gikan na kang Benison Estareja. Patuloy nating minomonitor ang low pressure area na pumasok ng Philippine Area of Responsibility kahapon ng hapon. As of 3 in the morning ay namataan ng LPA 895 kilometers east-southeast of Davao City. Mababa po yung tsansa na ito ay maging isang bagyo or tropical depression
Pero nakikita natin na ito yung nagmo-move pa westward at posible na tumama dito sa may southern portion of Mindanao from Thursday at tatawarin ang natitira pang bahagi ng Mindanao hanggang sa Friday. Meron ding scenarios from different models na possible na umakyat dito sa may northern portion of Mindanao, particularly Caraga region, itong low pressure area, at tatawirin ang southern part of Visayas hanggang sa Friday. Nonetheless, anuman po yung magiging senaryo natin, magpapaulan pa rin ito sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao, and even Bicol region and Mimaropa from now hanggang sa Friday. So yung mga pag-ulan po natin sa ibang lugar, mga light to moderate rains, but in parts, may mga occasionally strong or heavy rains po tayo na mararanasan. So may mga banta po dyan ng baha or landslides sa kanilang lugar. Dito naman sa natitirang bahagi ng Luzon, kung mapapansin din natin, ay umiiral muli ang northeast monsoon or amihan, especially dito sa may northern Luzon na nakakaranas na ng mahihinang pag-ulan at bahagyang malamig na temperatura. Sa ating mga kababayan sa Eastern Visayas at sa buong Mindanao, may epekto na po ng low pressure area. Kaya't asahan po ang makulimlim na panahon ngayong araw at merong mga chance na mga light to moderate with at times heavy rains kapag meron tayong mga thunderstorm. Kaya't pinag-iingat natin sila ngayon pa lamang sa posibleng baha or landslides. And unfortunately, ay magpapatuloy pa rin po yung maulang panahon hanggang sa Friday. Dito naman sa natitirang bahagi ng Visayas, sa central portion at dito rin sa may western Visayas, partly cloudy to cloudy skies pa naman in general, pero pagsapit po ng hapon, nagkakaroon na ng madalasan na mga pag-ulan, so light to moderate with at times heavy rains din ang mararanasan. Temperatures natin hindi kataasan dahil sa makulimlim na panahon. For Davao, 24 hanggang 30, Cagayan de Oro, 23 hanggang 30 degrees Celsius, at sa Metro Cebu naman mula 24 hanggang 31 degrees. Si Haring Araw ay sumikat or sisikat 6:07 ng umaga at lulubog naman ito 6:06 ng gabi. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa. Ako si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, pag-asa ang magandang solusyon. Mga kasyargaw, ang atong latest updates karon sa kahimtang sa panahon. Apektado na ang Mindanao mga kasyargaw sa low pressure area nga nagkahaduol din hinasa isla sa Mindanao mga kasyargaw. Pag nakita ng payong mga kasyargaw kay adunay mga pag-ulan nga mahitabo din hina sa atong lugar. Salamat po, good morning, magandang umaga. Ilabi na ka nga Benison Estareja. Salamat kanimo Benison. Good morning Kuya G, watching from Tiniwisan, Butuan City. Salamat po, good morning. Happy viewing gikan na ka Ma'am Tata Bordeos. Hello, good morning Kuya G. Hello sa tanang viewers, especially to all Surigao-nos o Siargao-nos. Shout out to all Blaster family. Keep safe as all and God bless. Gikan na ka Sir Nico Kagabkab, Kubilyan Blaser. Salamat po, good morning. Good morning Kuya G, og sa akong mga igsoon diha na sa Barangay Santa Cruz og friends ko sa nga taga GL gikan na ka nga Sir Dwayne Alceso Rabuya. Salamat po. Pag-great morning sa ako BF Kuya G, frontliner Narven Padiran. Keep safe work, God bless. Gikan na ka Ma'am Des Disay si ako. Salamat po, good morning. Salamat Kuya G sa tuba, God bless. Gikan na ka Ma'am IC Tel Tasong. Salamat Ma'am IC Tel. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa taga Pilaring Pilar, Surigao del Norte. Gikan na kang Ma'am Lorna Torcino Dotilion. Good morning Kuya G, kumusta ko diha sa akong mga parents, nanay og tatay, Arandid family og mother family. Yan na sa Nabini Santa Monica. Amping kamong diha tanan. Salamat Kuya G, God bless. Gikan na kang Ma'am Malin Estrada Arandid. Salamat po. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Stay safe Kuya G, God bless you, watching from Malabon City. Good morning Siargao, good morning sa tanang taga San Benito. Stay safe, gikan na ka Ma'am Catherine Hermoso. Salamat po, good morning. Samtang sa pinakaunang bahin sa mga balita nato karon, dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Serbisyong panghayop sa barangay Gipahigayon sa San Benito og Claver. Duha ka team gikan sa Surigao del Norte Provincial Veterinary Office ang simultaneous o dungan nga mipahigayon
sa serbisyong panghayop niadtong March 1 hangtod na sa 5 dito na sa San Benito ning atong isla sa Siargao o dito na sa Claver ingon nga paghatag assistance ilabi na sa mga kahayupan sa maong mga lungsod, paghatag og mga libre nga mga serbisyo sama sa paghatag usab og vitamins, mga giya alang sa pagsustener sa maayong kalawasan sa mga binuhing hayop ug uban pa. Kining programa ipahigayon gihapon mga kasyargaw sa nagkalain-lain nga mga munisipalidad sa probinsya Surigao del Norte sa mosunod na mga semana o mga adlaw mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates karon mga kasyargaw dito na sa San Benito o sa Claver. Samtang Santa Monica Comelec adunay ipanghatag nga freebies mga kasyargaw. Inong parte sa Women's Month celebration, ang Comelec Santa Monica manghatag o giveaway freebies sa first mga kasyargaw, first 20 o sa unang 20 kakababainhan na magparehistro kanila atol sa pagpahigayon sa special registration for women and girls dito na sa Office of the Election Officer. Sugod pa ni atong Martes hangtod na sa sa 11 karong bulana mga kasyargaw. Aduna ilang panghatag para na sa first 20 nga mga kababainhan nga magparehistro mga kasyargaw sa Comelec. Good morning, God bless, bless morning, Kuya G, gikan na kang Sir Mark Samarista Resenti. Salamat po, good morning, magandang umaga. Good morning kang Ante Anita Custodio Plandano, salamat Ante, salamat sa pagpangita, salamat. Good morning Kuya G, shoutout ko kay Jairo Sander Malubay, grabe media kasadyon ni mata alas 4 AM pagayod. Gikan na kan Sir Randy Malubay. Salamat Sir Randy. Good morning Kuya G. Pa-shout ko sa Solyoso Bar and Grill General Luna. Nasa Boulevard from Solyoso Family, Surigao City. Gikan na kang Ma'am Rose Espinosa Solyoso. Salamat po. Good morning. Good morning Kuya G. Pa-shoutout ko diri sa Taganito og sa akong mga kaparintihan sa Ata Family, Nasayaw Family og Alyukod Family. Keep safe kitang tanan. Gikan na kang Sir Ata Roland. Salamat po. Good morning. Big time talaga mga taga Santa Monica. Gikan na kang Sir Mark Samarista presente. Salamat Sir Mark. Good morning kanimo din. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon, training alang sa kababainhan gipahigayon sa General Luna. Atol sa pagsaulog sa Women's Month 2021 nga adunay tema nga wana panahon sa pandemya, kaya ang lokal nga panggamhanan sa General Luna pinaagi na sa Municipal Social and Development Welfare Office sa pakigpartner niini sa JPICIDC ipahigayon ang training on safeguarding our children, is strengthening the capacity of violence against women desk officers in the Municipality of General Luna on Women and Children Protection and Concerns kagahapong adlaw dito na mismo sa Kawa Resort, General Luna. Ang tumong og tuyo niini mga kasyargaw ang pag-empower sa atong mga kababainhan ilabi na karon sa panahon sa pandemya. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw sa atong mga lungsod dinhi na sa isla sa Siargao, orientation og information drive ihimo dito na sa San Isidro. Niadtong Marso 6, 2021, alas 8 sa gabi, ipahigayon og barangay assembly alang na sa first semester sa calendar year 2021 ang barangay Pelaez nga gitambungan sa San Isidro Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Lieutenant Mary Jane Valenzuela. Kini nga assembly himo aron na o alang na sa orientation sa mga bag-ong contact tracers ug ang panaghisgot sa salient features ng provisions sa Republic Act 9262 o ang anti-violence against women and theft on their children, kalabot na sa pagsaulog
sa Women's Month. Kini nahitabo dito na sa Barangay Pilais Multipurpose Hall. Uban ni Miss Jubilin Solyoso, ang OIC sa MLGOO sa Maong Lungsod. Samtang mga kasyargaw sa laing bahin sa mga balita karon, road clearing operation gihimo diri na sa Dapa. Nagpadayon kagahapong adlaw ang road clearing operation sa atong munisipalidad sa Dapa uban sa road clearing task force mga kasyargaw. Batok na sa mga vending site obstruction o paglimpyo o clearing sa mga pathwalk, sidewalk o alley dito na sa Dapa Commercial Complex sa Barangay 7 Dapa ning atong isla sa Siargao. Ining alakang karon sa atong LGU kabahin na sa kasuguan karon sa DILG nga limpyuhan ang mga kadalanan sulod sa nagkadaiyang syudad o munisipalidad mga kasyargao. Mga latest updates karon sa munisipalidad sa Dapa mga kasyargao. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Wen Escabal. Salamat Ma'am Wen. Good morning kanimo din na. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, pagpang-apod-apod sa fertilizer voucher gipahigayon sa Socorro. Apod-apod og fertilizer vouchers, orientation on farm and fisheries clustering o consolidation program ang lokal nga panggamahanan sa Socorro aron na sa Rice Resiliency Project 2 niini ngadto na sa mga mag-uuma sa Socorro, ilabi na sa mga benepisyaryo niini nga nahitabo mismo mga kasyargaw dito na sa Women's Center Socorro. Itambungan kini mga kasyargaw sa nagkadaiyang benepisyaryo mga kasyargaw sa nagkalain-laing lugar o ginsakupan sa munisipalidad sa Socorro. Mga na latest updates dito na mismo mga kasyargaw sa Socorro. Samtang, good morning Siargao, good morning Sir G, keep safe always, God bless. Ika na kang Ma'am Esther Kaga. Salamat Ma'am Esther o sa mga taga mainit, salamat po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, free wifi for all sa Surigao del Norte gilusad. Ipahigayon kaghapong adlaw mga kasyargao ang official launching o paglusad sa free wifi for all alang na sa probinsya Surigao del Norte uban sa pakigpartner sa Department of Information and Communications Technology kon DICT. Uban ni DICT Undersecretary for Resilient Government Emergency Communications Alan A. Silor, Director City Rama Alawi, ang Regional Director sa DICT MC2, o si Director Arnold P. De Castro, ang Director sa Infrastructure Management Bureau, uban sa mga kadagkuan sa atong probinsya Surigao del Norte, sama ni Surigao del Norte Vice Governor Jid Gokyangki, Surigao City Administrator Jerry Centro, First District Congressman Bingo Matugas o Second District Congressman Ace Barbers, duly represented ni Ms. Lisa Monteros. Sa maong programa, 79 na ang adunay mga Wi-Fi hotspots ang natukod sulod sa 28 ka location sa tibok probinsya Surigao del Norte. Sa maong programa mga kasyargao, eksklusibo usab nato nga nahinabi na interview si Undersecretary Silor sa pagpangutana kung aduna bay counterpart or unsa ba ang himuon sa mga LGU kung aduna nay mga ing-ani nga programa sa ilang lungsod o kung unsay paagi aron maka-avail niini nga mga programa sa DICT karon mga kasyargao ang tubag ni Undersecretary o DICT Undersecretary Alan Silor. Standard counterpart of the LG is of course to protect our hotspots, the items like the routers and Wi-Fi radio. So that's one, security. Number two is power. They provide power to that, and any other relevant permits in installing those Wi-Fi hotspots. So basically, to
provides beneficiaries. This is 10929. However, to better implement the law, LGUs should coordinate with our DICT offices. They really want to be connected. You may contact Director Alawi to give you some details of the requirements. And there's a MOA. I think we're doing some MOA. Maybe you could expound on that. Okay, ma'am, to answer that, no, basically, as mentioned by you, sir, these sites are based on the law. But they just need to actually send out the letter of intent, and then we're going to contact from the provincial offices will contact. And then we currently, ma'am, no, we have what's called the provincial broadband. That's something that we're trying to work closely with the LGUs. So MOA is ready, but we're trying to explore other means, kasi it's a big project. So obviously there will be budget constraints on that. So we're working on that. It's a big project that will connect the whole province of each province of each municipality. Samtang mga kasyargaw, iklaro usab ni Regional Director City Alawi na ang proyekto sa DICT ilabi na ang free Wi-Fi for all is always continuous o firming nagpadayon mga kasyargaw. Atong balikon ang usa sa mga pamahayag ni Director City Alawi. To answer your question, basically, currently we have the demographics that we have, the size that we intend to implement. Currently, we have 301 sites for Surigao del Norte and Luna. Currently, we're 27% na sa implementation. Out of that, the 301 sites is actually for 21 municipalities. So your question in terms of if there's a phase, technically we don't do phases, we do continuous. The implementation of the program. So currently, as a matter of fact, sir, no, for this year, actually the remaining more than 70%. We target to finish that by 2022. But as a matter of fact, sir, we're working on the 36 sites to be implemented on the geographic isolated disadvantaged areas, where there is the sites. And we also have, we just completed our procurement last December. Meron ng notice to proceed for the other sites. So basically, sir, we're continuing. It's not really patient. So as long as the funds, we have contractors to do that, we're just going to be implemented. Okay to mga kasyargaw, ang mismong pamahayag ni Director City Alawi, ang Regional Director sa DICT MC2 mga kasyargaw. Lauman karon mga kasyargaw nga madungagan pa ang 79 ka mga hotspots dinhi na sa probinsya sa Surigao del Norte. Lauman nga posible nga mabutangan ang mga kabaranggayan mga kasyargaw. Apan maghulat kita kung kanus agayod ang mga rollouts ni ini mga kasyargaw, kay magdepende man kini sa budget o sa mga request nga ipahigayon sa atong mga panggamahanan og dinha na sa mga kabaranggayan mga kasyargaw. Sumala pa usab ni DICT Undersecretary Alan Silor mga kasyargaw na pwedeng mag-apply ang usa ka barangay o sa maong programa pinaagi na sa MOA mga kasyargaw na sa inyong barangay o sa DICT. Pwede ka mo request ana mga kasyargaw. Mao na ang mga latest updates mga kasyargaw sa gipahigayon nga paglusad sa free Wi-Fi for all sa Surigao del Norte. Good morning sa tanan, special mention sa mga taga San Benito, gikan na ka Ma'am Gwen Dilula, salamat po, good morning. Forever watching, gikan na kan Sir Randy Artiaga Santisas. Marajaw na buntag Kuya G, good morning Siargao, pa shoutout ako sa mga
kaiban ko sa taga Antipolo o sa mga kaigsuunan sa lungsod sa Socorro. God bless us all. Ingat tang tanan mga kasyargaw. Ika na ka Ma'am Lucy Gonzales. Good morning Kuya G, pa shoutout ko sa tanang konsumante sa tubig sa San Benito na wala tay awas karon buntag tungod na sa problema sa tubo nga ni Buto mga kasyargaw. Dito na sa Barangay Talisay, Porok 1. Mubalik ang awas sa walay takda sa oras o adlaw. Salamat Kuya G, gikan na sa SB o San Benito Water District. Salamat Sir Randy Malubay. Mga taga San Benito, wala daw awas karong buntaga din na sa inyo. Mubalik na kini sa walay gikatakdang oras pa mga kasyargaw. Salamat, good morning Sir Randy. Happy viewing kanimo din ha. Good morning Siargao, good morning Philippines. Sige ka na ka Sir Albert Comon. Good morning kang Libarios Jonah Jen. Salamat Jonah Jen. Good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G, pabati sa aking mga kapatid sa Burgos, sila Rofena Orejas, Melito Tulisana o Alfonsa Tulisana. Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Salamat, giga na ka Ma'am Rita Galios. Good morning Kuya G, giga na kang Ma'am Lucy Lane Tablas. Good morning Kuya G, happy Wednesday everyone. Giga na kang Ma'am Marisa Migolias Gonzales. Salamat Ma'am Marisa o sa tanan taga Malinaw, General Luna. Good morning taga Siargao, good morning Kuya G, especially to Dolor and Biliona family dyan sa Magsaysay, Santa Monica. God bless always sa programa nyo. Gikan na kang Ma'am Myla Ebol. Salamat po. Good morning usab concern Carl Consigna. Salamat. Good morning kanimo sir. Magandang umaga. Tantang sa laing bahin. Morning Siargao TV gikan na Morning Siargao TV og sa tanan titig paminaw og watching online og kay Ate Mina listening sa San Pedro Laguna og sa ako wife na si Cherry. Thanks. Gikan na kan Sir Smiley Dumdum Espaldo. Sir Smiley, good morning kanimo din na. Happy viewing. Tantang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargao, initial fresh eggs harvesting himo sa Claver. Initial nga mi harvest na karon og mga itlog sa manok mga kasyargao ang mga benepisyaryo gikan na sa Barangay Kagjanaw og Barangay Hayang Gabon sakop sa munisipalidad sa Claver. Kini atol sa gihatag nga puhunan og oportunidad nga makatukod sa maong farm gikan na sa Social Development Program sa Platinum Group Metals Corporation sa pakigpartner ni ini sa Surigao del Norte Provincial Veterinary Office o Municipal Agriculture Office sa Claver ang maong mga benepisyaryo. Kini nga proyekto nagtumong nga makunhuran ang food insecurity, ma-improve ang dietary intake o makahatag og dugang source sa panginabuhian sa mga pamilya sa mga benepisyaryo. Ilabi na karon ani akita sa pandemya. Good morning po kaninyong tanan mga kasyargao. Tantang sa laing bahin sa mga balita nato karon mga kasyargao. Atong pagasayon karon ang kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. As of March 8, 2021, we have 6 new confirmed positive COVID-19 cases, 4 area of distribution, 4 cases from Agusan del Sur, from municipalities of La Paz, 2, and 1 case each from municipalities of Prosperidad and Sibaga, 1 case from Claver, Surigao del Norte, 1 case from Carmen, Surigao del Sur. For classification of cases, we have recorded 6 local transmission cases. For status of condition, 4 cases are asymptomatic. 2 cases have mild. For status of management, 6 cases are still on isolation. As of March 8, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 7,651 confirmed cases, 315 still in isolation, 7,030 recovered, and 306 deaths. Okay na mga kasyargao, ang latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Ingat po kitang tanan mga kasyargao. Good morning Kuya G. Kuya, pabati ako sa Liscano family diyan sa Rojas San Isidro, lalo na kay Sir Ronel Lescano, gikan na kang Ma'am Shin Sam Lescano Ramilo. Salamat Ma'am Shin, good morning kanimo din na. Happy viewing po. Hi Kuya G, good morning, watching here from Zambales. Regards ko kang Rizal from Wayne Aizel
Salvador. Salamat Ma'am Wayne. Good morning kanimo din na. Salamat. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon mga kasyargaw, 20 million doses sa bakuna sa second quarter itanaw karon sa gobyerno nga moabot sa Pilipinas. Sumala karon kang National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer og Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga sa pagkakaron ang atong nasod adunay 1,125,600 ka doses sa bakuna nga andam nga ipangapod-apod sa publiko. Samtang gitan-aw karon sa Malacañang ang posible nga adunay ma-deliver nga 20 million ka bakuna karong second quarter sa tuig. Ang detalye og pamahayag gikan mismo kang Secretary Carlito Galvez sa report niya nga na kang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. So sa ngayon po, dumating po kahapon, Mr. President, yung 38,400 doses. Ito po yung pangako sa atin ng COVAX na 525,600. Yung nauna po kasi natin natanggap yung 407,200,000. Meron pong hindi nakasama doon, parang butal po, na 38,400. So yung binuo na po yan ay naging 525,600. Yung original po na tranche na binigay po sa atin. So nabuo na po yun. So tinanggap po namin kagabi po. Then ngayon, ang total na po ng ating doses na dumating po ngayon is from 600,000 na Sinovac at saka 525,600. So total na po, meron na po tayong 1,125,600 doses. So kung July, kung sa second quarter, we expect na meron tayong nandiyan ng Sinovac at saka yung nandiyan din po yung COVAX at saka yung Novavax. And then also yung sa May, June, baka dumating na rin po yung AstraZeneca. Meron pong order ang private sector na 2.6 million. So nakita po natin baka humigit po tayo ng mga 20 million po ang ating makukuha between April, May, June po siya. Yung second quarter po. Mga na mga kasyargaw, ang latest updates karon adunay gitan-aw karon nga moabutay nga 20 million mga kasyargaw karong second quarter karong June or July na sa quarter mga kasyargaw, second quarter sa atong tuig 2021 mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Hello from Burgos, gikan na kang Ma'am Eden Ibales. Salamat po, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, early registration sa school year 2021-2022 sa iyong sugdan sa Department of Education. Sa iyong sugdan sa Department of Education, ang registration alang na sa school year 2021-2022. Malakang DepEd Undersecretary Jesus Mateo na nakatakda na nila nga ipahigayon ang early registration sa March 26, pinaagi na sa remote registration o kinimulungtad hangtod na sa April 30 ning tuiga. Lakip sa mga magpahigayon sa early registration mga kasyargaw, mao ang mga incoming kindergarten, grade 1 to grade 7 o grade 11 sa tanang pampubliko nga tulunghaan. Sumala pa kang Mateo nga optional lamang ang early registration sa mga private schools. Pagpaklaro usab sa DepEd nga makatabang sa matag eskwelahan ang dali nga pakigsayod sa ihap sa makapa-enroll aron maandam na usab ang kini mga kasyargaw sa pagsulod sa klase sa sunod na school year mga kasyargaw. Baka na latest updates mga kasyargaw sa DepEd karon. Samtang balita sa gawa sa nasod, 5 ka social media website gikasuhan sa Russia.
ipasakahan og kaso sa mga otoridad sa Russia ang Twitter, Google, Facebook, TikTok o Telegram tungod na sa gikaingong dili niini pag-delete sa mga o wala gidelete sa ang mga post nga nagdani sa mga kabatan-unan nga magprotesta. Sumala sa report sa Reuters nga adunay tulo ka kaso ang gipasaka sa Twitter, Google ug Facebook nga adunay mga multa nga moabot sa 4 million rubles mga kasyargaw o ana sa 2 million pesos. Samtang naka-on hold ang kaso sa TikTok o Telegram. Samtang wala pa mihatag o pamahayag ang Google kalabot na niini. Samtang dali nga mitubag aron makahatag komento ang upat ka social media platforms ngadto na sa Russia. Sila umang magsugod ang hearing batok sa Google, Facebook ug Twitter sa April 2. May namdaman nga naablihan ang maong kaso tungod na adunay nahitabong protesta sa Russia. Human nga mapriso ang prominente nga kritiko ni Russian President Vladimir Putin nga si Alexei Navalny mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga. Good morning kang Ate Beb, salamat kanimo din Ate Beb, salamat po. Good morning og sa tanang taga Aruba. Good morning po. Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po. Maayong buntag Kuya G, pabati ko sa Ramilo family diri na sa Taguig City. Ika na ka Ma'am Shin Sam Lescano Ramilo. Salamat Ma'am Shin. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa ako family relative sa Tishorna family. Ika na kang Ma'am Rosel Pacanyor. Salamat Kuya G. God bless. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po. Samtang ang latest updates nato karon sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Ang tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna nay 600,428 ka mga total cases sa COVID-19 na dungagan kini kagahapong adlaw og 2,668 mga kasyargaw maong ang active cases karon ana sa 41,822 samtang ang total nga mga naka-recover 546,078 na samtang ang mga nangamatay mga kasyargaw na ana sa 12,528 mga kasyargaw. Okay na ang latest updates sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Good morning po kaninyong tanan. Ilabi na sa itong mga viewers, mga commenters, mga sharer, mga reactors. Salamat po sa inyong pagsuporta. Dini na sa itong programa, Siargao TV News. Mayong buntag po. Din na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masaran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Daw na ni karon unsaon pag-access sa free wifi. Ato lamang kamo sa nagkadaiyang inyong munisipalidad or barangay Sir Leonardo Castillon. Then ipapangutan na lang ninyo kung unsaon na pag-access kay sila may naay password or naay access unsay pangalan, unsay SSID sa inyong mga free wifi din na sa mga lungsod or sa mga kabarangayan. Salamat sir, good morning. Hindi nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakamana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag po kaninyong tanan. Salamat, God bless us all. Good morning.